Nangandam na ang mga delegates sa Archdiocese of Cebu alang sa umaabot ng World Youth Day 2023 sa Lisbon, Portugal ning umaabot nga Agosto 1 hangtod 6, 2023. Nangulo si Cebu Archbishop Jose Palma kauban sa Committee sa Commission on Youth, mga pari, lay collaborator sa Sugbo ug ang mga delegates nga motambong sa World Youth Day sa Lisbon atol sa pagpahibaw sa kalambuan sa ilang preparasyon. Gipasabot ni Father Andre Ventanilla, Chairman sa Commission on Youth, ang mga kaagi o proseso sa pagpahimutang sa mga tahas o responsibilidad alang sa opisyal nga delegasyon sa World Youth Day 2023. On April 2, 2022, we began the second phase. It was a beautiful and fruitful afternoon with over 90 people in attendance. It was the first face-to-face orientation for those interested to join the World Youth Day 2023. At this point, everyone was encouraged to prepare themselves financially, emotionally, and spiritually. Over the next few months, a series of preparations took place, submitting documents, setting schedules for individual interviews, and submitting of the required preliminary documents. Matud pa ni Niña Jean Barbadillo, World Youth Day Cebu Committee member, adunay 45 ka mga partisipante nga kumpirmado nang moadto sa Lisbon, Portugal. Lakip niini ang 16 ka mga pari, usa ka madre, 19 ka kababayin-an ug 9 ka kalalakin-an nga lay coordinators. Anaa sa 21 anyos ang labing bata nga partisipante, samtang 64 anyos ang labing idaran nga delegado. Who wants to join the World Youth Day? 51. But 49 ang na-register sa World Youth Day. Kaya nga naman, ang duha ni 𝗟𝗏𝗶 nga they will not be coming na. So we registered 49. But unfortunately, due to visa concern, 45 na lang mi karon. Okay? But kaning 45 naa gihapoy passports nga wala na abot. So we are still waiting, but the surest number nga makaadto because na-approve ang visa is 43. Gibana-banang 200,000 pesos ang andamon sa matag delegado alang sa maong panagtigom sa Lisbon. And we need to bring around 1,000 to 2,000 euro. So I would say safe na ang 200k pesos. We cannot give the exact amount because we are dealing with USD and euros, and the conversion every day is different. So more or less, sa karon nga World Youth Day, if you want to join, you need to be prepared with 200,000 pesos. Sa mensahe nga gihatag ni Cebu Archbishop Jose Palma, iyang giisip nga usa sa labing makahuluganon nga panagtigom ang World Youth Day. I do believe that there is grace in this wonderful event. So you should thank the Lord for the opportunity, make every effort to make this participation meaningful, and entrust to the Lord your safety, of course, and the event that will certainly bring graces that we need in our journey, in our journey. Personal nga mihatag sab sa iyang suporta ug pag-ampo pinaagi sa pagbendisyon sa mga delegates si Palma sa dili pa ang pagbiyahe sa mga delegates paingon sa Portugal karong umaabot Hulyo 24. Subay sa ipahigayon nga World Youth Day sa Lisbon, gipahibalusab ni Tito Linaw, Archdiocesan Youth Coordinator, ang mahitungod sa gitakdang kalihukan ug local participation sa World Youth Day dinhi sa Sugbo nga naglaom nga mapabati sa mga kabatan-unan ang kasinatian sa mga partisipante didto sa Portugal. Portugal to Cebu is praying first. Number one, we will prepare the young people spiritually through the 2 series of prayers, because World Youth Day is not just fun but spiritually enriching for the young. We will wrap up that with the motorcade, because on that day it would be a window, also an opening program for the World Youth Day in Lisbon. So we will just roam around the icons, the cross and the image of Mount Mary all around here in Cebu.
And it would be also an avenue to gather all the young people here and the residents to mimic what happened on the 1981 when JP2 was here. Sugboanong batan-on padong sa Lisbon! Sa kasamtangan, anaan na sa katapusang preparasyon ang committee sa Archdiocese alang sa pagpangandam sa umaabot nga local participation para sa World Youth Day karong umaabot nga Agosto dinhi sa Sugbo. Kini si Angel Anne Jabian, UP Cebu Comm Intern, alang sa My TV Cebu.